Panimbaya sa Kabuntagon World is grateful of our media ministry sponsors. Mr. and Mrs. Efraim Asenas, Mr. and Mrs. Bernard Peñaranda, Mr. and Mrs. Dominador Tagarda, Miss Edel Kirante, Mayor Emmanuel Mugot and family, Mr. and Mrs. Jerry Homok, Mr. and Mrs. Solomon Gebencan, Mr. and Mrs. Florendo Baang, Mr. and Mrs. Penny Montibon, Dr. and Mrs. Darwin and Loida Lahot, Doha Qatar SDA Church, Covina SDA Church, Lasdak SDA Church, Mr. and Dr. Max Baring, Dr. Shoni Maglenti and family, Francis Val Aguilar and family, Pastor and Mrs. Francis Aguilar Sr., Mr. and Mrs. Miguel Salva. A fit and healthy body, that's the best fashion statement. Lain na usab nga health tips ang atong makatunan alang sa mayong panglawas dire sa Health Bits. Ato kaning lang taon. Okra, also known as lady's finger, is one of the favorite nutritious vegetables of most people. This slowly, deep green vegetable is cultivated throughout the tropical and warm temperate regions around the world, including the Philippines. In the Philippines, okra is usually found in the supermarket in the vegetable section of the market. Studies revealed that fresh okra is a good source of natural antioxidants. The variety of nutrients and the presence of antioxidants suggests possible health benefits associated with improvement of gastrointestinal health, good vision, strong bones, reduction in the risk of heart disease, stroke, chronic diseases such as diabetes, and some forms of cancer. Here's a simple way of cooking okra. Here is a simple way of cooking okra. And our recipe for today is lumpiang okra. Here are the ingredients: okra, cheese, and lumpia wrapper. The procedures are the following. You have to cut the okra at the middle, then add the cheese, and wrap in the lumpia wrapper. It's easy to make, and then you have to roll it, then fry. Fry until golden brown. That's it. It's easy to prepare. And here is the finished product of our lumpiang okra. Here with me is Miss Charmaine from Lourdes College to taste our okra. How does it taste? It tastes good. Yeah, thank you for that. This is Miss Laila reminding you, honor God with a healthy body. Be healthy is a wise choice. Thank you, Ma'am Lai. And also, kang Clark diya sa Iligan, aning sa producer, aning sa segment. Hello, Clark. Good morning kanimo. Personally, no, daghan sa to ang dili ganahan og okra. And personally, ako ganahan kog okra. Nindot po ng okra, labi na kanang dili siya lutoon, idiretso lang siya count. Kanang ipaboil lang ba, lami siya. Pati naot mga paglaw na after nakadungog aning health bits, maganahan na tagka og okra. Diba, Wings? Yes, importante jud kay ng okra kay nindot kina sa atong lawas. Mga kapaglaom, unsaon man sa mga tulunghaan nga mahimo silang panalangin og magdalang dakong paglaom sa gunot nini nga kalibutan ato kining tan-awon. Balik eskwela na usab ug ang atong mga tulunghaan na nag-andam na alang sa pag-abli sa klase. Maibuntag sa tanan ang preparation sa school, giayo ang atoang mga classrooms, gibutangan ug agianan ang mga bata nga mga disabled. Giprovidean ang mga bataan tanan sa mga libro nga ilang mga kinahanglanon. Naatay mga computer, naatay mga air condition. We have to extend our brigada since not all of the classrooms are ready for the school year. The moment the student comes to school, the books are already prepared on top of their desk.
with their names on it, and all they have to do is sign the paper and receive na lang the paper, and receive na lang the books for that matter. So ready na, and then the rooms are structured already. The teachers are with welcoming smile. And in preparation for our school year 2017-2018, we have school repair and maintenance is ongoing. We have painting and general cleaning so that we will be prepared. Kalabot sa ilang mga preparasyon o pagpangandam ang kanunay nga pagbantay sa seguridad, dili lang sa atong mga estudyante, kundili alang sa tanan. Naman tayo duha ka building, so na tayo duha ka security guards. So lock yun na ang kanang gate kung going on na ang classes. Abrihan lang na kung magsulod o magawas ang mga estudyante. Napod tayo CCTV. So, makitaan yun o kinsa ang musulod, kinsa ang magawas. We have 4 security guards. We always close the gate and always make it a point that nobody gets in without prior. They have to set some arrangements so that they will not also be disturbing classes. Aduna usab kitay mga bagong programa alang sa kalambuan. Siyempre sa duha ka bulan nga ilang bakasyon nga nakapahulay sa binulan nga balayran, so gitiguman gyud sulod sa duha ka bulan ang ilang mga balon sa pagsugod sa klase. Unsa man kagubot ang atong kalibutan, ang atong mga tulunghaan nagpadayon sa pagbansay sa atong mga kabataan ug kanunay nga nanlimbasog nga makahatag og paglaom, kahayag ug inspirasyon. Samtang kita nagpaabot sa atong buhing Diyos nga makagagahon. Ang role sa school, sa community is, aside sa mutabang siya, mutabang so i-cater niya itong kidsay manginanglan sa service sa school, sa community, just like ang Air Force, may isa sa among stakeholders din sa Lumbia National High School. So, kada year gina siya nga mag-training sila din sa kanang mga student anywhere in, not only in Mindanao, I think, siguro, cater na nila din, diri nila dalon, diri sa Lumbia National High School. Karon pa mi naka-plaster sa among classroom, kay gigamit ni nila din for more than a month. Yeah, it's very detrimental nowadays because we are listening always to the ongoing war in Marawi. But in spite of this, we can teach the children to only trust in God, be prayerful, because we can only trust in one, and that is our Savior, Jesus Christ. Regarding the ongoing issues now, it is something that we should not panic. Kapag magpanik ang tao, you cannot do anything about it. Wala kayong mahimo, you'll get lost. Diba? And then, Kami mga teachers din sa Lumbia National High School na kamot na ma-prepare na mo ang classroom, especially yun, no? At the same time, ang eskwelahan, ang tibok eskwelahan na ma-ready na mo ni para sa mga estudyante. Then, karong Sabado, mag-GPTA me, no? At least makita nila nga ready na good ang eskwelahan o ang classroom para sa mga learners. So, welcome kayo sila sa Lumbia National High School. message, the time has come. No, it's already the start of the school year, and I know we have to start it right to end things right. Congratulations for our first day of school on Monday. We are listening. We are encouraging that you will be able to enroll your children because our school, as approved by the school board, is limited only for 40 pupils each grade. I invite you to try Cagayan de Oro Adventist Elementary School because this is the best place for your child. It is very much affordable and has quality teaching.
this world so rude, so small within my master's hand. The open skies, a portion of his yard. How big is God? How big and wide his vast domain. To try to tell, his lips can only start. He's big enough to rule this mighty universe, yet small enough to live within my heart. Bisan kita may tingha sa pag-abot sa ilusalaayong kapituunan. Dapit na to, titig lang sa gingharian. Ang langit bahin lang sa tugaran. Unsa gayon kanako sa Ginoo ta, way usa nga higpit makasaysay. Dako siya hari sa tanang linalang, kamay usab kay niya sa dughan. Unsa gayon kanako sa Ginoo ta, way usa nga higpit makasaysay. Dako siya hari sa tanang linalang, kamay usab. Mr. and Mrs. Manuel and Relaine Camarillo, Dr. and Mrs. Ed and Cora Wahiman, Engineer and Miss Elpidio Barbas. Fasten your seatbelt as we are about to start the school year 2017-2018. Are you ready? Flock of students will about to pave the way once again, wearing their school uniforms and bringing with them big hopes and dreams. All around us, we see status given emphasis to gain knowledge of the world. This kind of education seeks to make more successful and intelligent people. Education is considered to be a passport to many opportunities. But what kind of professionals are we supposed to produce? Does the Bible say anything about education? The Christian educator aspires to nothing less than the transformation of a believer into the image of Christ. In Christian education, what goes into the head must move to the heart, compelling deeper commitment and greater obedience. What should be the biblical standard for education? Ready yourself as we prepare our flight to education, the continued battle of wisdom here in Good Morning, Pastor. Yes, education or learning, it's one thing that a person gains after one graduates. And with us this morning is no less than the SPUC Communication Director, our boss, Pastor Heshbon Boscato. Good morning, Pastor. Yeah. Good morning, Ma'am Good morning. Angel. Ang imong porma karon estudyante kayo. Yes, the nerdy naning kamon tawing kay balik eskwela Balik daw ta eskwela. karon, di ba? Yes. Yes. Grabe, Oo, hapit na so magsugod istorya, ang klase, edukasyon. no? Yes, Pastor. So isgutan nato nirong unsa may kapuslanan sa edukasyon sa usa ka tawo, Pastor. Yeah, actually, speaking of education, mga kaigsunan, dako gyud kaini og kahimuan para sa tao. Gani makita nimo ang iyahang confidence level kung taas pud iyang naabot ni Yes, education. oo. Nya mo refine po ni sa imong kinaiya og sa imong linihukan. And overall dako gyud siya kayo ikatabang sa atong kinabuhi. Tingali madiscuss pa nato sa uban nga
mga questions Oo. nga mosunod. Lagi, Pastor, no? So there is refinement, it boosts the individual's confidence. Pero, Yeah. Pastor, we're talking about the biblical standards sa education. Naa ba na siya ay standard, okay, may tungod sa edukasyon? Speaking of the biblical standard, mas maayo gyud nga atong makuha ang mga instances bitaw sa Bible kung unsa po'y nahitabo sa una. To begin with, safe kayo nga moadto ta ni Adan ug ni Eva. Giunsa nila pag-edukar ang ilahang mga bata. Oh, yes. Oo. Actually, wala pa sila classroom, wala pa teacher. So obviously, ang ilahang home was the first classroom and the parents were actually the first teachers. Yeah. Unsa may ilahang subject matter? Actually, very practical kayo ang ilahang gitun-an ni adto. And the main purpose was self-sustainability. Okay. Kaya kahibalo sila nga managko ang mga bata will never forever stay with parents. So inig panglakaw nila nga sila na lang, makabuhi sila silang kaugalingon. And in the example of Joseph, sa Old Testament lang gihapon, kahibalo ta nga nahimo siyang slave dito sa Egypt. Niya si Potiphar ang iyang primerong agalon nga mo'y nagpalit sa iya wondered at his refinement and how educated he was. So obviously giedukar gyud siya sa iyahang amahan nga si Jacob ngadtong panahon na. Unya sa case ni Jesus, he was taught by his mother, the beloved mother. Gisultihan siya nga ikaw dong anak manggig ka sa Dios, gipiyal ka sa amo. Mao ni ang imong misyon, ang Bible nga Old Testament nagsulti gini sa imong paganhi. And another good thing about Jesus' life is naapo dito ang ihang practical nga application. Kay imagine si Rawing si Jesus na-expose gyud sa trabaho sa pamanday, dito sa shop sa iyang kung muna papa. sa itong unawing sa practical arts karon kay sana tech-voc na siya Yeah, karon ba? tech-voc. Or And- kanang sa TESDA? Yeah, to sum this up, the biblical principles of education, si King Solomon, balik ta sa Old Testament, nahibawan ginato in record that he was the most intelligent person to have ever lived. Yeah, the wisest, no? Wisest kay imong tanawon ang Bible, nag-ingon gid dinha sa 1 Kings nga although kuan mo gito grant gito sa Ginoo sa iya ha. Unya pagmata niya kay murag pananawon lang bitaw Ma'am Angel. Pagmata niya it was a strange feeling ang wala niya mahibaloi sa una naana sa iyang utok. And the Bible is also talking of different subjects like astronomy, science, astrology, tanan nga science, biology, anything, algebra, mathematics, naana sa iyang ulo. Which means, naagyod ang education sa una. So, the standard there is, para sa ako, ang primary nga teachers are the parents, and the main source of education and wisdom is God. Yes. So, Pastor, kaning edukasyon, mahimo ba ning babag sa espirituhan no natong pagkinabuhi? Yeah, sadly karong panahon na dili gid nato ma-perfect. Although Yes. tuyo gid si Ginoo nga i-edukar gid ang tao. Kay ngihang purpose is to restore God's marred image in man. Okay, nangahulog man ta sa sala. No, di ba? Ang education gyud mao gina ang tuyo nato makaigsunan nga mabalik gyud ang himaya sa Ginoo diri sa ato. Now, unsay babag ang kaaway na ning kamot gyud. Tagaantan niya glaing priority. Say for example, ang mga estudyante karon grabe nga craving sa education, malimtan na nilang espirituhan ng butang. Yes. Oo. Yeah, and in the case of Solomon, nasubra sa ka-bright. Ang end result, gipairal niya ang iyang education to the extent nga grabe na ang pride sa iyang kasing-kasing. Di na siya pwedeng tudluan, di na siya pwede badlungon. So, mao na ang mga evils of the education. Overall, maayo gid unta siya kayo. Oo, no? Kay Yeah. so pastor, so makita nato ang edukasyon, stress magyud ganina no nga nay kaayuhan gyud na ihatag sa tao. Pero pastor, Yeah. is there any difference sa education atong una ug karon? Would you say nga nag-usab ang track ug ang thrust sa Mas education? maayo gyud nga atong ma-define og paunsa sila giedukar kaniadto. In biblical times na ako'y na glean dinhi. Sa process lang nila atong hisgutan, there was repetition. Kung nakahibalo ta, wala pa man sila libro sa una before Yes. na nasulat ni Moses. Oo. The way they will remember their story from the past is actually being told by their parents to the next generation. So oral. Yeah, oral unya dili lang kay
gisulti lang kausap, balik-balik ko na to the extent nga gamiton pa nila ang musika. Gikanta na nila, gakantahon, tagaan na nila tuno aron mas madali nilang Mas ma-remember. ma-recall So there was a process of repetition, experiential learning, kanang patrabahoon kang hands-on, ba learning by doing, unya naa sila process ng gitawag og learning, reciting and imitating. Naapod sila directed study kay sa panahon ni Jesus especially kanibitong ilahang discipleship o pagka-master. The discipleship is actually a process of a student at age 12. Musugod na siyang pangita og teacher niya, ana, Sir Awing. Unya, hangtod nga muda ko siya, and eventually, ang iyang learning process na po siya iyahang kaugalingon, mahimo na po siyang teacher himself. So, mauna nahitabo kay Jesus. And then, that is directed study. Naapod sila gi-implement nga correction and warning and the encouragement of critical thinking. So, buot ipasabot, murag maumaoragid kayo ang paagi sa education kaniya to karon. And the difference is, talking of difference, naagyo diha sa atong facility, sa classroom, kaysa una primitive sila, wala pa sila internet, pen and paper nila, grabe lisod pa kayo himuon. Grabe ba? Tablet of stones. Yeah. But right now, we have the technology. Yeah. So pastor, unsa may angayan nato nga nini karon nga moderno nga kapanahonan, unsa man ang angayan natong profession nga padaghanon? Yeah, obviously since we are talking about going to school, pero para nako, there is no bias in calling teaching as the best profession. Kay dili mo gawas ang mga nurses, walay pastor, walay ubang professions kung walay nagtudloan na nila. So, kudos to our teachers. Salamat, Pastor. Congratulations. Kay estudyante ko karon, dapat ang maestro yun yung ako karon panahon na di ba? O Pastor, salamat no, but before we let you go, would you have parting words ato ang viewers? Yeah, balikan nato si King Solomon who also wrote Proverbs. Ang iyahang message nga gisulti diha para sa ato tanan is only to trust in the Lord with all our hearts. We don't have to lean on our own understanding, and obviously God is able to direct our path. We can always trust that. Yes, salamat kaayo no, Pastor. And quote said ko no, according to Mrs. White, education is what remains after one has True education does not ignore the value of scientific knowledge or literary requirements. Yes. But above information, it values power. Above power, goodness. Above intellectual acquirements, character. Ug mga kapaglaom, we'll be right back. Panimbaya sa Kabuntagon World is grateful of our media ministry sponsors: Mr. and Mrs. Ephraim Asenas, Mr. and Mrs. Brenard Peñaranda, Mr. and Mrs. Dominador Tagarda, Miss Edel Kirante, Mayor Emmanuel Mugot and family, Mr. and Mrs. Jerry Homop, Mr. and Mrs. Solomon Gebencan, Mr. and Mrs. Florendo Baang, Mr. and Mrs. Penny Montibon, Dr. and Mrs. Darwin and Loida Lahot, Doha Qatar SDA Church, Covina SDA Church, Lasdak SDA Church, Mr. and Dr. Max Baring, Dr. Shoni Maglenti and family, Francis Val Aguilar and family, Pastor and Mrs. Francis Aguilar Sr., Mr. and Mrs. Miguel Salva. You are back here in Panimbaya sa Kabuntagon World. And mga paglaom, atong tanawon sa among pagbisita dito sa Iligan City sa atong winner sa Bible Trivia Win for a Friend. Hello mga paglaom, ani at karon sa Barangay Bagong Silang, Iligan City, kundiin na napod nga usa ka paglaom nato nga madaogon sa Bible Trivia Win for a Friend. Atong ila-ilahon sila ang winner og iyang higala nga iyang gipili. Tara na! Si Ben ako napili kay since yung story na inspired ko from converted magud siya, tapos mas dasig po siya sa kanang natural nga day ako makita kasagara sa church wa. And tungod po sa yung situation, pagulo siya nakawatan,
on wala og mga gamit. So, siya akong napili. Ako dahil si Benmar Pascual. Usa ko nga friend ni Kuya Lucky o kanang pasalamat kay ko nga ako gipili ni Kuya Lucky. Sa kadaghan sa friends ni Kuya Apan, ako jud yang gipili. Thank you kaayo yang. Ako na kinitabang sa ko jud. As in karon kay nagkinahanglan sad ko pero ay grabe jud nga kanang ang Ginoo kay kanang iyag yung kanang timing kay ang tanan nga iyang gihatag ko ni nga kanang gift sa ko. So thank you kaayo jud sa tanan. Salamat kay sa Hope Channel ug sa Panimbaya sa Kabuntagon ug sa mga sponsors nga hatag ni ini nga gift. Salamat kayo ninyo tanan ug God bless sa inyo ha. Salamat sa Hope Channel Panimbaya sa Kabuntagon World. Wow, congratulations sa atong winner sa Bible Trivia Win for a Friend. And salamat kay Podno sa pagpili katong isa kapaglaom nato o si Lucky J. Thank you so much. Okay, Covina FTA Church production. Let's watch the lovely and adorable children sa Kids Station. Welcome to Kids Station. You know, kids, it is shocking to see how many people are bored with life. How about you? I'm bored. I'm bored. I'm bored. I'm bored. I'm bored. Really? God has placed you in a wonderful world filled with fascinating people. If you are bored, you have simply become detached from the wonders of God's creation. What are we supposed to do? When you begin a new day, believe it will be the best day ever and live it to the fullest. Allow God's purpose for you to happen while you live purposefully for Him. In 1 John 5:3-4, what is our text again? 1 John 5:3-4. That's right. It says His commands are not burdens. For everyone born of God overcomes the world. Always remember that. And I don't want to hear you say, I'm bored, ever again. See you next time. Happy Sabbath. Maayong buntag mga kapaglaom. Aliyan usab kita sa atong Bible Beats. Atong makauban karon ang mapikon nga batanon, Miss PB, atong volunteer sa Hope Channel. Pib, salamat kay sa imong pakiguban kanako karon sa Bible Beats. So atong sayron sa atong mga kapaglaom karon. Unsa tong sugo sa Ginoo nga kung mahagugma kamo kanako, unsa to? Tumana akong mga sugo. Oh, ato na ipangutana. Ato sayron sa atong mga kapaglaom karon kung unsa ilang tubag. Kung mahagugma kamo kanako, blank unsa ilang tubag ana. So tara, ato sayron na atong mga kapaglaom. Nag-ingon si Jesus na ang Ginoo. Ingon ang Ginoo kung mahagugma kamo kanako, nanay sumpay, blank unsa man tong sumpay ana. Mahigugma po pun siguro ko sa imo. Isa akong... Ingon man Ginoo kung mahagugma kamo kanako. So ang sulti ni Jesus sa napi kung sa ingon gina kung mahagugma kamo kanako unsay tumanon? Tumana ang akong mga sugo. Oh. Kung nahagugma ka kanako, blank. Ang mga sugo. Mga sugo. Ingon ang Ginoo kung mahagugma kamo kanako, tumana ang akong mga sugo. Okay, check. Sir, ingon ang Ginoo sa Biblia nga kung nahagugma ka kanako, nana siya sumpay. So unsa man na siya, sir? Kung nahagugma ka kanako, blank. Kung naigugma ka kanako, kung naigugma ka nako, so dapat mo-follow ka sa akong mga utos. Oh, sugo. Sa mga sugo. Wow, so nansiran, check na siya. Kung nahagugma kamo kanako, tumana. Unsa to? Ingon ang Ginoo kung mahagugma kamo kanako, nana siya sumpay, blank unsa may sumpay ana. Na-remember niyo na sa Bible, nag-ingon ang Ginoo. Ikaw. Sige, una-una asa. Bisag duha ta ka oras diri karon. Kung naigumag ka na ako, magasunod ka sa akong mga sugo.
Wow. So, mao gina. Say answer, sir. Kung may gugma siya kanako, nagugma pud ako kaniya. Naigugma. Ikaw, ma'am, unsa man po nimo, ma'am? May gugmap sad ka sa imong isig ka tawo. Pero kanang isulti sa Ginoo nga kung mahagugma kamo kanako, ang sunod ana, kung mahagugma kamo kanako, tumana ang akong mga sugo. So mao na siya Kung mahagugma ka kanako, blank. Nana siya isumpay, sir. So, Tumanon nimo akong mga sugo. Wow. So check. Correct. So daghang salamat sir. Nami hatag gamay nga gasa. Okay. So thank you. Mga kapaglawom, ato na sang nasayran ang matubag sa atong makaigsuunan dinhi sa mga kadalanan. So, Pib, thank you kayo sa imong pag-uban kanako. salamat po, Dwing. Oh, so, unsa man ang imong masulti sa atong mga kapaglawom nga atong gipangutana karon? Nalingaw ko sa ilang mga tubag kay nay usahay dili masakto. Sayod. Pero napayuban nga may pud mo explain sa answer pud sila. So, asa makita ang katong sulti sa Ginoo nga kung mahigugma kamo kanako, tumana ko mga sugo para mahibaw-an sa atong mga kapaglawom? Nakita dito sa John 14 verse 15. Yes, so mga kapaglaom, tuni ang balaan kasulatan aron ato masayran kung unsa gid ang nagasulat niini. Kini ang Bible Beats nagasuroy sa kadalanan. Naghatod sa kamatuoran. Ako si Feby Kaime. Awing Indino alang sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Mga kapaglaom, nagatuyod kita nga adunay gahumli sa pagampo nga pinagin ini kita nagasalig nga Ginoo maghatag og kasulbaran sa atong mga problema ug maghatag og giya sa atong mga handom sa kinabuhi. Busa karon amo kamong imitar sa pag-iuban kanamo sa pagampo sa 7-7 prayer diri sa atong segment ang Let's Pray Today. Kauban nato karon ang Communications Director sa South Philippine Conference si Pastor Hersbon Boscato. Mayong buntag, Pastor. Okay, Pastor, atong i-include sa atong mga pag-ampo ang gipadala diri nga prayer request from Chai Ventura. Please include my prayers for the upcoming qualifying exam of lateral entry of Attorney Junald Rubino and to my sister Luisa. And here's another from Roldan Ayokdo from Rowan Apena. Please pray sa operation sa iyang thyroid cancer, Brother Rowan Apena. So here are prayers, Pastor. Ako kamong dapat mahigala alang sa kapagampo, magampo kita. Among gamahanan og magiloyon nga Dios sa kaitasan sa mga langit. Niining adlaw sa takna nga City sa buntag, nagpasalamat kami ni gayon nga kami makadangop kanimo pinaagi sa mga pagampo. Among hiusahan Ginoo ang pangaliya kanimo alang sa imong panalangin. Labi na sa imong mga katawhan sa tibuok kalibutan. Ining adlaw nagpanikay-sikay o nagsusi silang kaugalingon alang sa among relasyon nga naa kanimo. Ginoo, sa pinasahing paagi among gidala kanimo ang kahimtang sa among nasod dinhi sa Pilipinas. Nasayod ikaw sa dako nga kagubot hitabo sa Marawi, ang declaration sa Marcelo, daghang mga pamilya ang naapektuhan, daghan ang nangamatay, daghan ang nasamdan, ug labaw sa tanan ang amo nga mga suliran gumikan niining panghitabo o Dios nakaapekto usab sa among inadlaw-adlaw makinabuhi. Busag giampo namo Ginoo nga imong panalinginan kining nasod labi na sa pagdumala sa among presidente ug sa tanan nga mga plano moabot balik ka namo ang kahapsay ug kalinaw ug ang kadaugan. Amo sab giampo ang kahimtang didto sa Metro Manila sa Resorts World bag-o lang lockdown ang maong dapit. Among gipangayo nga ikaw maghatag og kasulbaran niining tanan o panagiusa niining nasod. Sa pinasahing pagi usab Ginoo, giampo namo si Attorney Junald Rubino sa iyahang pag-take og qualifying exam alang sa iyang lateral entry. Request kini ni Sister Ventura. Umaingon usab ang iyang igsuon nga si Luisa, giapil namo pagampo Ginoo sa iyang specific nga mga panginahanglanon. Sa pinasahing paagi amo sab giampo si Rowan Opena tungod sa iyahang operation sa thyroid cancer. Among gipangayo Ginoo nga imo siyang hikapon ug ubanan throughout the process aron sa ingon niya mahibalik siya sa iyahang panimalay diha sa kahimsog ug maayo nga panglawas. Panalangin ni Ginoo ang imong makaigsuonan karon, ibubo kanamo ang imong balang espiritu
o adunay kausaban dili lang sa individual nga mga sakop sa imong mga katawhan kundi sa hiniusa nga paagi. Salamat Ginoo nga imong panlinginan ang tanan nga mga viewers ug listeners. Kining tanan mitug Ginoo globang madawat sa ngalan ni Hesus nga mong manluluwas. Amen. Amen. Salamat Pastor sa pag-uban ka naman sa Yeah, praise the Lord. Praise the Kay mga kapaglaom, padayon gyapon kamo sa pagpadala sa mga prayer request pinagi sa atong Facebook page ang Panimbaya sa Kabuntagon World. O pwede usab pinagi sa atong mga contact number nga makita sa inyong TV screens. Mga kapaglaom, God is just a prayer away. So, let's pray today where you don't have to pray alone. Nandito sa suba, may puloy ng dayon. Dito unya, walay kagulatan. Unsa mo kuyog pa ikaw, huban ka igsuon ko ayaw na paglangay-langay. Bahoy handom sa kasing-kasing ko na masulubon ka magkapuyog ngayon dito. Pagkat ako punoyan ni Jesus kiyada alang sa tanang nanatuman. Busa man lakaw na kita, samtang may hayag pa, kay kung mangit-ngit, wala na'y magapanaw. Samtang kita magapanaw, ba't nantangpag ilong kay hilabihang pagkalayuan. Mga dalan nga malisod, pag-asubayon ta apat sa unahan, dunatay puloy-an. Maoy handom sa kasing-kasing ko nga malipayon, nga makapuyog kayo dito. Pagkat ako puloy-an ni Jesus kiyada alang sa tanang nanatuman. Busa man lakaw na kita, samtang may hayag pa, kay kung mangit-ngit, wala na'y magapanaw. Maoy handom sa kasing-kasing ko nga malipayon, nga makapuyog kayo dito. Pagkat ako puloy-an ni Jesus kiyada alang sa tanang nanatuman.
na